Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Estranyo sa gugma. Uy! Hoy, mister! May mo bang mag-CR ko? Ayaw lagi pagbarog. Wa pa kung maingon nimo nga mubarog ka ha. Okay. Hello, Yvonne. Arnel, Oh, hain ka man gid karon. Diligid mahimutang ang imong inahan. Nabala ka na siya sa kahimtang ni Lily. Naunsa man gid ng babayhana ba? ako nang giingon nimo. Nadisgrasya siya. Asa man mong ospitala? Kay mo apas ko. Ha? Hello? Hello, Arnel? Ganon dili na makamutingog. Asa man ka nga ospital? Um, Yvonne, atiman na lang akong inahan, okay? May problema ka ba, Arnel? Oo, pero ako rin yung masulbad. Ang importante, nga niyanan ako si Lily. Unsa man gid ay nahitabo, Arnel? Ug ngano na disgrasya man siya? Ug ngano dili man sila kauban sa iyang amahan sa simbahan? Taas na kayong istorya. Unyan lang ta magsulti, okay? Atiman una na ako si Lily. Bye. Hello? Hello, Arnel? Hello? Murag doon na kay dili maayong nahitabo da. Evon, si Arnel ba ang kasulti mo? O, tita, si Arnel. Kumusta naman si Lily? O sa mga nahitabo niya? O nga nung wa man siya makatunga sa simbahan? O dili gani siya makontak? Nadisgrasya lagi ko no si Lily, tita. Ay, pastilan. Unsa man ni pagkahitabo ah. Pero ano na disgasya man, gado na may auto may kuha niya. O nga nung wa man siya dito sa hotel nga gibutangan ni Arnel niya. Tita, abi ni mo, karon lang gyud ko musulti nimo ini. Pero bisan gamay, wa gyud ko makauyo ni Lily nga may mong asawa ni Arnel. O unsa? Nagduda ko sa pagkatao atong Lily, tita. Daan pagid lagi kong simang ug utok tong babayhana. Dili. Saan ka? Ikaw pa, huwag. Wala ka kuya sa biyahe? Gikapoy man. Pero, Hindi mo sa kaluha ang imong ginawa na. Saan ka eh? Mabagay pag-abot ato din eh. Problema naman ko ni mo. Na, ayan na ko kaproblemaha diha. Natural lang gipati ko eh. Kay, Kay guilty ka sa tugibuhat sa imong pamanulong? bitaw. Kuan, Ay kung ingna nga nabalhin ang imong gugma at tutukan na. Sabi ako imo lang siyang palakiputas pag-away na to. kay maumad bitaw. Aw, Pero, mau na. Kalimti lang itong tuhan na. gusto naman gud ko maniguro. Nga dili niya unsaw na akong kaluha. Si Dalia. Baby, dali na ko. Focus na gud ako. Focus na gugma. Huwag na yung buhato na to eh. Or mawa ng kasol si muna na. Unsa ka na? Una-unaan na lang. Nga atong gihuman ang kwarta nga gidani mo gikan ato Arnel. Ug kung madato na ta, ato imbayran. Hangtod na ang iyang nagasto sa inyong kasal. Hello? Uy. Johnny? kinsa naman sa ka na iyang kasulti? Yes. Hoy! Okay. Kagamiton ako sa CR ba? Yeah. O sa maka? O sige, John. Gusto ka nga, ko diri sa akong gilingkunan nga sofa mo pagbuhagay? O, tingnan lang ang sekretarya ni Miss Laruba ha, nga mapost po ng among kasal. Eh, doon ay aksidente nga tabo sa akong pangasawanon. Sa man na iyang kipanapi, uy? Yes. Okay. Hoy! Ang pizza lang ang mapospon.
Kalukot. Tingnan lang mahinayon yun ang kasal. Okay? Okay, yeah. Okay, sige. Bye. Usa ba ka? Bungol ka? Kagamiton ako sa CR. Ingna, please. Usa ko bata. Mo please pa. Kung gano'n please, makuno ko nimo. Ulipon magkuko nimo. Di ta ka ulipon. Pero, ako'y tag-iya ni mo karon. Unsa? Unsa to? Ikay tag-iyan ako? O nga ko taong ikamay na himong tag-iyan ako, ha? Unsa ta ka? Tatay ta ka? Hoy! Wa pa gyud ka makasabot sa pagmitabo, ha? Kasabot ko, oy! Ako yung silutan sa ni Lili. Una, klaro. Pero, dili na mahimo. Tungod kay dili ko si Lili. Wa pa ba ka makasuway nga nailad ka? Ha? Ha? Tulisan ang imong kaluha. Ikaw ha? Kung manulti ka, muna ka nagkinsa nga makahusga na mo. Huh. Dili makahimo sa magpanulis akong kaluha, Wa oy. siya mo tunga sa mong kasal. O giwithdraw niya ang tanang kwarta nga akong gipagunitan niya. Ang tunga sa milyon. Ha? Tunga. Tunga sa milyon ang cash nga gida sa imong kaluha. Gitulis ko niya sa tubangan. Ha? Nakabati ka? Kuan. Dili makahimo na si Lili, oy. Nakahimo na siya. Iyan naging gida nga akong kwarta. Gihurot niya withdraw sud sa usa ka semana. Wa na naunta to'y kaso kung gigasto niya ang kwarta. Ang dako niyang sana ko. Maong pagpakauaw na ako sa simbahan. Busa mabilanggo siya. Ug i-appeal ko ang inyong amahan. Unsa? Ug unsa man sa kunoy labot sa among amahan, ha? Ngano i-appeal man nimo siya sa pagpapiso? Siya ang sinugdanan sa tanan. Kanunay nga mangayo na kong kwarta si Lily. Tungod kay nasakit ang inyong amahan. Pero di ay, tuwa lang ni sa sugalan. Gisabutan ko nila. Oto, tinuod ba nga nasakit ang imong inahan? Ha? Ang inyong inahan ba? Nasakit ba? Mao nga kinahanglan magpada siya og dakong kwarta. Sa miagi upat ka buwan. Ha? Unsa? Naproblema kag kwarta para bayad sa eskwelahan, Dalia? O lagi, pait kining graduating taoy. Daghan pa kay project sa mabuhat. Oh, di problema, oy. Nga naman kaulman ka. Magpadago kwarta nimo diha. Ha? Asam sa kakwarta? Pila man sa imo ipada? 15,000. 15,000? Kadako gud ana. Asa man ka ana kwarta, ha? Da, sa ako ng diskarte, Dalia. Uy, Lili, oy. Magtarong diha, oy. Hoy, tarong kining utok ko, no? Ayaw ka pala ka. Ang importante, nga makapadago kwarta nimo diha. Para di ka na mahasol sa imong pag-eskwela. Kung ikaw pakasa ko dapit. Unsa gyud ka ang buhaton nimo? Ha? Kung kawatan ka sa tubangan unya pakauawan ka pagyud. Kuan. Dili sa yun ang akong gipaati karon. Sakit. Sakit kayo. Maayo kayong mo inartista imong kaluha. Nadagyo ko niya sa iyang pagka-artista. O ikaw. Ha? Kay nga naman ko, ha? Imposible kayo. Nga wa ka may bawas ka buang sa imong kaluha. Ha? Ay, wag ko mahibaw sa tabo ninyo, oy. Ay ko patuwa. Dako na kay ko nga isud nimo sa imong bulsa. Oh, narani mo kung di ka mo tuo. Basta kay wag ko mahibaw sa nahitabo ninyo. Parehas gyud mong duha. May kay mo muda og drama. Pero di mo mulampo sa inyong kipuhatan. Ayaw ko kiapil. Kay inosente ko kunon sa magibuhat sa kong kaluhan nimo. Apil gyud ka. Kay kaluhan nimo siya. Sige na. Pagluto na. Usa? Ay, o gani ko taong palutuon man ko nimo. Mao nang gisaad ni Lili nako nga kun makasal nami, siya ang muluto sa tanan akong kanon. Busa lakaw na sa kusina. Og pagluto dito, Unsay? lakaw na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!